Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga hingala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kesis on air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw, Sabado, no? O niya lindot karon mga tuta sa amlan kay ganuman fiesta maros amlan. Gikan ang ginira bagong fiesta sa amlan mga higala, no? Gikan diri sa may mag-abu, no? Paingon. Gikan pa na dapit dito sa may kanang boundary ba gikan Stanhay sa nang lugar din ha. Dayong maingon na dito sa may kining dapit diri sa pinakatumoy yun, no, sa boundary kay kining pista diri sa amlan Hingara from boundary to boundary, no, so gikan sa Silab paingon na kini sa Tampi. Ayan, no, so muna nga happy fiesta kaninyong tanan din ha. Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay. Kumusta ko sa atong pura paroko din ha. Kumusta na si Monsignor Albert Bohol. Ayan, no. Sabi na, malipayong pagpangaon ninyo din sa komento. Ako di ara ko diri sa kuwag sa Sabado maron di mo ko kalakaw kay daghan makay kong schedule doon ang mga gikasal ka kanina. Doon na papigagan kayo mga si kaso ko kalakaw sa Sabado gani mahigala. Busy kami maura ng Sabado may higala o kining Domingo para namo mga pare busy kay biana kay ako daan daga akong mga meeting, so kay mo na mga panahon na nga patawag-tawag mga meeting kay kuan ba yan. Vino mahigala daw, may mudto na kanatong tanan na hinaot kita nga ana kadang tanan sa Kapiskay panglawas di ining kamudtuhon. Bueno, no, di medyo dunay gamay problema gamay ang ako ang recorder pero urag ni record na, no, matud pa diri sa ato ang kini bitaw recorder medyo ni kuan na siya. Okay, no, okay, no, may mudto na kanatong tanan. Kumusta na dai din na sa may kapilya din ha sa lungsod sa Amlan, no, kay medyo na sigon sa atong nahibawan from boundary to boundary, no, gikan sa Silab paingon na kini sa may Tampi area, no, ang fiesta dire sa Amlan muna nga kining Amlan manghigala ang ilahang ilahang patron din si Saint Andrew, no, mauswagon po kay gining lungsoda manghigala, no, kung kini very progressive, no, very progressive nga kining lungsod diri sa Negros Oriental, no, kining lungsod sa Amlan, no. May muto na kanatong tanan mga Amlananons nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon, no, November 30 na karon ug mga adlaw mahigala wala na gilain pista na gyud December 1 na gyud. Sabi, no, ang ato ari na ta mahigala sa atong Saint of the Day. Bayro November 30 ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si secondary sa ato ang listahan. Ang atong patron karon mao si San Andres, you know, one of the 12 apostles of Jesus and brother of Peter. No, they were crucified by they were recruited by Jesus while they were fishing. Nya kini si Saint Andrew nahimo ni siyang patron saint of the place on which crucified in X like cross, you know, onya fishermen kuan ni siya kana nahimo ni siyang patron sa mga fishermen, mga singer sa Romania, sa Scotland, o sa Amlan, sa Ukraine o sa Russia, you know, niya matud pa giila kini siya nga patron usab sa Scotland, no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga walay lain ang igsuon ni San Pedro nga mao si San Andres. Okay,
No, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon ug ari kita manghigala sa ato ang Catechism. CBCP News sa mga lao sa ato. Ari una kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon, November 30. Make faith be the foundation of family life. No mo kana gitudlo usab no ni gitudlo ni Cardinal Chito Tagle sa iyahang pagbisita sa mga Katoliko nga taga Guam. No? Gi-congratulate usab niya ang ato ang mismo nga obispo nga mismo nga taga Iloilo ug kanhi estudyante diri sa St. Joseph Seminary, si Bishop Romeo Convocar ug ang lain usab nga produkto sa St. Joseph nga mao si Archbishop Ryan Jimenez. Sa pagbisita ni Cardinal Tagle sa nasangpit nga lugar, nakahimamat usab niya ang mga Filipino communities dito. Ug nagtudlo siya, make faith be the foundation of family life. Balita ang higala gikan sa CBCP Interfaith Group, nagtigom-tigom karon sa kauluhan aron nga masulbad ang problema sa human trafficking sa Pilipinas. Nahimo kini nga usa ka basihan karon ang pagpaningkamot nga ang mga nga kini human trafficking masumpo na dinhi sa ato. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ini kamuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abay na manghigala ari nakita sa ato nga pagtimbaya no mga shout outs. Na ako dito mga shout out sa mga higala. No ako dahil nga timbayaw ng ako mga classmate ng mga pari, si Father Ubing Masyon din na sa Larina, si Father Dami Hiramis din na sa may Himalalod, ug nga manusab si Father Tonton Arnaiz din na sa may Batinggil. Ug ang tanan gid ako nga mga classmates ng higala. Bisan diha sa Archdiocese of Cebu, no? Si Father Kipling Agravante, si Father Joseph Anori, si Father Glenn Banson, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Peter De Cesario, si Father Omen Mahusay, ug nga manusab si Padre kinsa pa wala na ako Milton Medina. Kumusta na ako mga contemporaries ko din sa Seminaryo Mayor de San Carlos? Kumusta naman mo? Nang hinaot ko nga naa kamong tanan sa Kapiskais Panglawas. Of course, atong timbayaon usab og mayong mudto ang ako ang amigong, hindi kay amigo igagaw yung pari mahigala din sa Kalumbuyan, si Padre Christian Dorango. Nahala no, mayong mudto na kanaton tanan. Nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Of course, ako pong timbayaon mahigala og mayong mudto ang akong mga kauban sa akong komisyon ang akong mga kauban. Meeting na ita ha karong December 2, no? Karong Lunes pohon meeting ta. Bisan kun wala si kining Luz kay to ang Malagis Manila, no? Ganina ang tunigikan. Ako gahapon pa gani, no? Ato gihapon nga mag-meeting gihapon kita, no? Okay, no? Padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato usab nga pangalaga. Atong mga kaubanan din sa Commission on Migrants, si Sister Yuyong Mapili, si Brother Eli Mapili, ug si Brother Mike ug ang iyang kapikas, no? Kumusta bining tarong gabi ha? Karong mga alas 5 ato ra dapat kita sa may katedral kay no na tay kita may pod nga hisgutan. Nahala no, may muto na kanaton tanan. Ani na ta manghigala sa ato ang Catechism, no? Ari kata sa paragraph 3, no? Jesus Christ was buried. Pinaagi sa grasya nga gikan sa Dios na sinati ni Kristo ang kamatayon. O sa to pa ang kamatayon ni Kristo, usa di ay kini kagrasya nga hatag sa Dios alang kaniya, no? Ato ka na mabasa sa Hebreo kapitulo 2 bersikulo 9. Sigon sa plano sa Dios alang sa kasuwatan, dili lamang pagluwas sa katawhan ang hinungdan sa kamatayon ni Kristo, kung dili na matay usab si Kristo aron iyang masinati ang pagbulag sa iyang kalangikan sa lawas sa panahon nga siya nabugtuan sa gininhawa hangtod sa iyang pagkabanhaw. Sa tupatulo siya kaadlaw, no? Nga nabulag sa iyang lawas hangtod nga nabanhaw siya. Mao kini ang misteryo sa iyang lubnganan nga sa iyang pagkunsad sa impyerno panahon sa iyang pagpahuway. Nga sa ato pa duna pud ay tahas ang iyang
tulo ka adlaw manghigala nga dito sa lubnganan ang iyang kalag dito kini no ni kunsan sa impyerno aron makita dito kung kinsay na impyerno dito manghigala no. Unya mao kini ang nagdugtong sa iyang buhing lawas ug mahimayaong lawas human sa iyang pagkabanhaw no. Hinuon wala gyud gitugot sa langitong amahan nga madugta ang iyahang lawas dito sa iyang lubnganan. Ang lawas ni Kristo balaanon ug wala gyud kini madugta no. Mao kana ang itudlo usab sa Summa Theologica ni Saint Thomas. Ang pagkabanhaw ni Kristo sulod sa tulo ka adlaw sa iyahang patang lawas musugod na unta no sulod sa tulo ka adlaw tungod kay kung naabtan pa kini og kay ikaupat magsugod naman ang pagkadugta niini. Ato pa 3 days lang gyud and after that madugta na ang lawas pero nabanhaw naman si Kristo sa ikatulo nang wala gyud maunsa ang iyang lawas. Atong pamalandong diha sa atong bunyag gidawat nato nga mahiusa kita kang Kristo diha sa iyang kamatayon. Sa diha nga nabunyagan na kita, namatay na kita, apan sa ikatulo ka adlaw banhaw usab kita uban kaniya. Sa pa ang atong bunyag di ay usa ka paagi nga diin mahiusa kita kang Kristo diha sa iyang kamatayon. Apan matud pa sa ikatulo ka adlaw mabanhaw usab kita. No, sa ato pa ang pagkamatay ni Kristo matud pa dili kini usa ka disgrasya kung dili usa kini ka grasya nga gihatag sa Dios alang kaniya ug kanato. Abino ari na tamang higala sa ato ang katikisem. Ari na ta sa other topics nato may higala no. Father, hinuod ba daw nga naayawa? Kay kun pa wala pa man kuno sila makakita og panulay. Father, tinuod ba nga naayawa? Kay wala pa man jud makakita og panulay sukat. Si Kristo mismo no ay nagsulti nga naagyawa. Sa Lucas kapitulo 10 versikulo 17 hangtod sa 20 matud kini nga atong mabasa. Unya may nahibalik ang 72 ka malipayod kayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilid kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahong nga makahimo kamo aron makahimo kamo pagyatak sa bitin ug sa tanga ug sa tanang gahom sa yawa. Sa ato pa naagi yawa mismo no, dili kita maingon nga Pader wala man kuno sila kakitag yawa. Pader nga nung daghan mang relihiyon nga si Kristo usa naman. Actually usara gyud kasi kasimbahan ang gitukod ni Kristo no, matud pa diri sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. O karon magaingon ako kanimo, ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang gahom sa yawa, dili makabuntog niini. Ato pa usara gyud ka simbahan, ug mao kini ang pagtuong Kristyanismo. Kung kitay pasultihon, no, kini mao ang simbahang Katoliko, pero ang laing relihiyon pasultihon, daghang usara ka simbahan nga gitukod apang daghan ang mga gitawag nato og kanabitang lugar. Sama ba sa simbahan, sama magbalay kuno ba nga naa usara ka balay ang gitukod pero dunay daghan kay mga lugar-lugar na ay sala, na ay kusina, na ay kwarto, pero usara ka balay nga natukod no. So ginamit ang Biblia mo kiingon gyud kita nga usara ka simbahan ang gitukod pero daghan kayo ang mga sanga-sanga no, daghan kayo ang mga parte. So muna nga dili na lang kita mahibulong kung anong daghan kayong relihiyon tungod kay aduna manggoy sila nakabaton manggod sila sa Biblia nga mo ilang gigamit sa ilaha pagpanudlo. Pero actually ang Biblia matud pa sa akong kaila no, ang Biblia ang kanabitang aduna gyud katungod no sa paggamit yana mao gyud ang Katoliko tungod kay kita man gyud ang gibinlan ni anang mao nga butang. Kita mo ay nabinlan sa mga manuscripts no, kita po ay nabinlan sa mga epistola o kita ay nabinlan sa mga ebanghelyo o gani
ang mga binilin nga mga dokumento kita mo ay nag-compile, no, muna nga na-compile ang mga libro sa Biblia, ang mga kining sabahon sa mga propeta niya naa kita ni ana ugani ato kining gi-compile. Ang nag-compile ni ana sigon sa mga kining mga batid mao ang mga kining mga munghi ilang gi-compile kana unya aron mausara ka pinulungan ang anaa dinha ang tanan gi-translate ni San Jeronimo para na mahimong Biblia nga Latin kining gitawag natong Latin Vulgate, no. Pero ang nag-compile gyud ni ana, no, ang Katolikong simbahan. Mo na makaingon kita nganong kana kay kita may nag-compile sa to pa kita maoy nabinlan sa tanan nga mga manuscript, sa mga documents, sa mga epistola, sa mga ebanghelyo. Sa to naa gyud sa ato ang sa atong poder. Ug gani kita maoy nagkuanana kita mga Katoliko. Sa pangutana ngano kita man maoy nabinlan? Kaya kita maoy nabinlan sa pagtuong Kristyanismo. Kita lagi nabinlan kay ang kuan man mga apostoles ang atong pagtuo gikan mas mga apostoles. Sa to pa alang-alang man pod og adto mabilin sa uban nga kita raman maoy sumusunod sa mga apostoles. Muna nga ang mga dokumento gikan sa mga apostoles, gikan sa mga nga ila, gikan sa mga basahon nga gikan sa mga Hudiyo na napaingon pod nato gani gi ato kining gi-compile gihimong usa ka libro. Bueno hingala no. Dini na lang una kita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.